Formal na nga gisugdan kagahapong adlaw ang tulo ka adlaw nga Suroy Sugbo sa kagamahanan sa probinsya sa Subo. Diin ang bisitahon sa unang hugna sa Suroy Sugbo karong tuiga mao ang pipila ka mga lugar sa norte ug gitawag kini nga Suroy Sugbo Northern Escapade. Diin sulod sa tulo ka adlaw lain-laing lungsod ug dakbayan ang bisitahon sa mga misalmot sa maong tourism activity. Una nagibisita kagahapong adlaw Enero 23 to 2025 ang mga lungsod sa Konsolasyon, Carmen, Sugod, Medellin ug Daan Bantayan. Diin klase-klase nga mga pasundayag, mga pagkaon ug mga lugar ang gibisita sa mga turista nga misalmot niini. Samtang karong adlaw Enero 25, bisitahon usab ang pipila ka mga lugar sa San Remigio, Isla sa Santa Fe, Madridejos ug Bantayan. Subay niini matapos usab ang Suroy Sugbo sa umaabot nga Sabado, Enero 25, diin bisitahon niini ang dakbayan sa Bugo, Tabogon, Borbon, Katmon ug Liloan. Alang sa IFM, balita sa buntag kini si Idol Chixie. Di kapungan sa paghatod sa nagunaw labas nga balita. Tatak RMN, tatak IFM, balita.